Apo. O sa mo, putol na mo ta. Sano? Kasday? Pakas dyan. Kaya pakas dyan. Malay mo. Ay, tumama. Malay. Baka tumama. Tumama. Patakang sinadad naman yung baka natatini ko na yun. Bulalo. Bulalaw. Gimas eh. Pinapaitan. May isa silong, duwa ka ban, tapos pata ka, pinapaitan pa yung request yaw. Dagdag sa muguro na eh. Uray man. May 60 kilos tama ito. Ito mo, di ko, niling kamutin. Agan po yun. Ba't aday na eh? Mamatandray. Mamatan rin. Sagpay rong katamdama. Apulay, karugrugi na pa ilang ari po yun. Talama inom man titira at tangiwa yaw. Ay, burburot mo ta. Pre, Lay, may sapay lang ata ako ano, Lay. Talaga mo ta. Mahit niya eh. Tapapog pa eh. Ni, sino ba di ka duwa ng tao, tapay? Yun niya. Kung may sideline man tao. Nalayan talaga ating alin siya. Sabanang, talaga mo ta. Ako na, baka umutang ata, Andray. Anong pangkapinag ka na suka rin ah. Nagkakita ata. Doon mo nang trabaho ata. Sana all. Sipunan ko. Aling. Hey, mal pa sa ating may sasilong mo ng dress nyo. Nakadudan. Atuatan, duduan sa panating disuna. Reswalit niya eh. Kitaan nyo man na eh. Duduwa nga sa ako tamay sa silaw. Tapos agawis kayo pa inom. Dudungay magbakam. Makitaan. Duwa ko nagaruta, hindi na napansinan. Duwa lang ako tinag. Tatayo pa lang makikita ka. Naglawag na eh. Gusto sa baan. May isa silaw. Silaw. Duwa kaban. Makitaan. Tanyaw. May isa silaw, duwa ka ban. Nagkapoy mga ito eh. Tapos agawis kayo pa yung uminom. Bilang tayo mo eh. Ginay, yapang mo dyan. Lakada nga kuwain. Eh. Itaman. Kasi na, Kuha, patantaman umanong. Sekson. Umanata. 64 kasi ay. Mabali na yan, basta naman pa 60. Yeah. Ito na yan. Tagsan na eh. Tapan. Sige, itaw, urahin na katuyaw. Pilagtay atin ang dama. Lalay nga, umnay. Apo. O, sa mo, putol na mo ta. Sano? Kasday? Pakas dyan. Kaya, pakas dyan. Asan niya? Asan niya? Tatangan. Hindi mo nakatantay. Yung marsada. Hindi na kaya ating bilakad doon. Tagsan. Sila tanda eh. Atag ko na tumay ito na. At tabagpagim ka. Ano ba? Pakatawa. May yangat na garang. Kita lagi mo isa niya. Nasitag po yun. Yapa mo dyan. Ikaw sa tatay. Bilagtayaw. Yo. Sos. Sige na, kasama tayo mga atungay. Hindi na tapay lang mga pakatawa. Yaman tayo na sa ni Dimsay. Tako. Nabigtig sa akin karya. Dimsay! May katay! Mati makabot ato kadwakong! Dimsay! Atang mayaman na kami rin. Atang mayaman, managri ka talaga rin. Pwede namin isabay ngayon. Sabi kami na atang mayaman, managri ka lang taong. Ay na. Dimsay, pala ka mo! Siya man! Sino ka kahit siya ano siya? Sakong, pasjay! Okay. Yan, pares. Nalalag ka lang ano mo, tama mo. Tuwa dyan! Siya purwa ka! Yung may! Purwa ka lang ka nakuruday! Pati kasjay, Oo, matay! kahit kanya, pares kayong kalungin. Pasjay! Agri kami ng putang kanikit! Buka. Yeah. Yaw, nadaling.
Kayam ka. Di! Galawad ka. Wah! Ajinay, tagay-sabi Jinay! Na dyan eh, dyan. Hoy, gay. Walang takatoy. Direksyon natin pagi na yan. Sige, buwak. Skin dry pa yata eh. Atay. Oo, ka na ah. Gero. Kasan ako, mas dahil. Pasyay. Ano? Oo, gayam ka. Ay na mo, gayang ko. Kaluliting ang road pigot, 50 marigatan kilos. ako. Lalay nga, nay. Oo, masa pa. Tantama mo, tagi na, tagi mo ta. Hindi yung sinya. Saya. Langan. Nakikita na, bro. Bacon na, ano siya eh, bacon. Kung nga bacon. Lukukan, bag na madadi, brief na abot-abot. Nagiro. Kung mo, di ka rin. Di tayo, napay di tayo kaya. Nakadunay, binaganti natin namin. Woy! So, pwede bayadan na, di pa inom ka niya ito. Adi, kuha ka niya yaw. Iupak ki karyada ka niya lang na. Tabago niya. Doon siya mo. Hindi mo siya, ni mo siya bugbulagan. Siyempre, upaan kayo. Tagsan. May, pulta-pultang. $17 sawat. Nagirot. Nagsaw. Magadi pakrang ko diyan. Sila na rin ako, slaji sa bela, kahit kasta timais ka nagsaw. Tukol sa akin parang 17. pagko. Alay, nirepresent ito yan. Tama-tama. May tagsin na yan yung say. May tarad. Uy, The 60 to, 58. Jai. Maday, 70 ata. Amok, matagsin eh. Tama. Oh, kiti. Pato, 65, 66. Yun naman tiksa. Pakas di man na Atang na. mayaman lang atan. Majak kaya, nagri-grigat tayo nagaro na. Atang mayaman pa yan. Ang lati na idol dimsin na yan. Tama ba? Kasi dati. Kasi dati. Yun. Talaga, taba-taba si Dante ito yan. Sinabawan. Andres, bulalo si dahin tayo ito eh. Ito tong. Pero ko pag ito yun, napayag ito yung kwadal. Hey, sayang ato ni Tim Say, plastic na ta. Awan. Tinay busak. Ibusan mo tangaro din ay, sayang. Hindi man nata ako nyutan. Tinay siya nga tinay. Ato ni, nakatulog din ay. Pangang ko yung manok ko. Pwede manok mau? Da. Pang peklog ba? May 1 kilo pa yata. Daw mo ta. Tama-tama. Tarakan niya. Oh, ibibig. Nice. Sayaw, sayang. Sige, tarakin ko, sige latat. Yun ang dabulsa ni Baka. Tarakan mo na yung nakakabait. Ito bahal na talaga na niya. Gamit na gamit ay taragan na. So na niya margrag. Mapuno. Siyang bal na nga to. Napuno. Tinay. Sayang ka dati na. Hindi ba ko raw? Di ba ngayon? Oo, siya. Sayang ato na. Ato yung may sarap yung matig. Hindi lang naman pala na tayo. Tarakan nyo tanik ko. Mabsok. May raos natin. May saal daw ata ko ayaw. Tarakan nyo. Numanaw. Lagi nyo mami. Bawat butil malaga ko ng nga. Di ba? Yung say. Talaga oo. Nagpanugan tayo ato eh. May. Yung balatod tubon to pa yata. Sa gibo. Apa yun? Ika mo ka ro. Sa gibo pa Ano yan. na mapantawag nagtiring natin na natin ito pagmayatan na. Sayang. Ito. Balingatan. Tansyam talay. Urahin tayo ba? Bago daw ka. Taragan ay. Tansyam mo na pa yung makadata, malada. Siguro ata. 155. Magkadaw. Ayun naman pa iba eh. Karyaya. Pumiling ka lagaro. Doon gagulpyo mo na. Sa Sige bagay baka lang. nga basait. Nagimala. Malay mo. Ay, tumama, Ulay. baka tumama. Tumama. Patang si Nanda naman yung baka natatinig ko na eh. Bulalo. Bulalaw. Hindi ba siya? Hindi pa tayo pinapaitan. Pinapaitan. May isa silong, duwa ka ban, tapos pata ka, pinapaitan pa yung request yaw. Dagdag siya mo na eh. Uray man. May 60 kilos tama ito. Ito mo, adi ko, niling kamutin. Agan ko yun. Ba't aday na eh. Ha? Aday na. Pinagbunag tayo. Ay, nga na JT ko na lang ata. Day. Murdong na, triple to. Ay, arji ba na jay? Hybrid aja. Mauti Ha? kaya aja. Napapit tayo, Brad. Asi dapat. No, kung na matawag cinta, dublay, oh. 160.
Nagpartak ka kumintan, basta kwarta, hindi mo sinapatak kaya. Hindi mat, siyempre, sumusurot ang reaper.